arama mi doon nimo. Di arami diri nagtraktor, nagvideo mi rin dengan talingting dagat. arami diri sa doon nimo naga. Imbesti lagi ko agila lagi kaabot ba o pa ningali mo. Di ka mo taglabay, tungtong ni sad karon. Dito testing ra ko ba. Di kami bato. Chat. Bola kau na bebe, batur mi. Pull out tadi. Tim kita. Fokus sama turun Hah? fokus sama tinggal kita bercurang ada itu acung batu ribu nama kita mah ika bay traktor sa ini dulu satu ketungguan berarti lipat tuh ketungguan na Aduul ka jo. Idaghang ka dito nga tabo nagsunod tapukan lagi ketungguan lagi nagsublay matay lajo ka po lisod mo buwan May kaglinte. ha Palit kaglinte. ya betul majung kamera ketemu dengan Kristen ya mau gamit po Sa cellphone ba linte. Kunit dia isumpay. Naway balik dia. Hindi okon pwede po isumpay. Panlado semua lajo tubuhan kuha Lado. Amo tutoy bay. Amo pwede. nani satu deh Aw. order lagi online asal tuh pilih kamera ra Isumpay na likod. Isumpay na yan. Karena yang orang kau tuh pada wak lupa do ta Kana nung lupa. Anan ka ni. Pinjero rumah gua sah Ha? som 1.0 Gusto mo pa eh ina ito na. ngari mo itu disponde Do tali no. tim dak ka mo kena may kuha na may nila pa man nagkuhan Muli sila no. Kuhan siguro ka nang mulingi mo mo. Mulingi. kana kong kuangkor kana kong mga mga wajah-wajah ba nga kuan ba mga wajah-wajah nga nasa buwan Dugo ka daw. Tanawa, dugo ka daw. Dugo. Focus ka daw sila. Wala sila muna okay sila sila. Putusikan ya. Bila din po nito. Kasungo. Bukan traktor dito dia lagi diragahan. Ha? Bukan traktor dito dia lagi diragahan. Dola ka daw eh. Orang hindi na tanaw ng anak sa kuhan. Tingnan ko na.
Mau. Mau. Dito. Nah, beragana po rin ito tao diri, beragana po rin. Karon to kita dagdag natin ani ito mga kuan. Dagdag pinugon ba, dapin og kining dapin og kursada ba nanong kuan. Kung nga pa ni banha, pero dyan na sa kanang relaxing ba na ama, mga ka-relax ba? Dulu pa nung namatog dito yung doon. Oo, no? Banto rin daghan na kato sila. Marwara. Bulungan dito. Nah, ngari na po do. Ano pa init ang imong cellphone? Aron dili mo samaw. Oh, yan na eh. Na pundo la daw. Gana oy. Gusto ko sila mga gagmay mga mananap pa. Ano ni kaon? Na may kabang na. Itong Daghan talaga doon ang lumatog. Okay. Tugtog dito pa. kana magkisi-kisi sir gagmay tingali kana magkukuan ba kana magagmay nga kana. Tama na mananap gagmay ba? Kapudad lumupad no? Wala kapudad lumupad. Biyar ka doon. Ala. Lingaw ka. Na ito. Ito. Ano pinakalakang lakaw nila? Hindi po tanaw no? Pero gito mo. Nada itom di ay. Kabang ito mo puti. Basta di sila laptan nila na sila kan ang anak na juga coba. Ay ko anday na Brak Lindano, magrikaon siguro to ah. Depende tanan. Na ako na mo di plihok sa kuan lagi ano, mga bunlog gagmay. Wala na video test. Pila man mo gamay ra kadto mo dai? Ah, Pila ra ka minutes? 1 minute. Sara sa diha to na ta? Wa po sige na. Okay po piling. Bawal sa atin mga kubarin na. Oo, mga program. Ano ka sa ulo dati? Surasa. Regis media na? Ana resulta ro tali. Rajis medyo na apa? Please 4 pa. Oo.